Kaning atong gibasang ebanghelyo pariharanis gahapon, pero katong gahapon sinulat lang to ni San Juan, kani sinulat ni San Mateo. Sakang Juan mao pay paglakaw, gipalakaw ni Hesus si Judas pag humagtuslod sa paan nga gidawat ni Judas. Karon gihulagway dinhi nga sa wapadi ay ang Last Supper, katong panihap, tapusang panihapon, si Judas mi dawat na di ay siya og kanini ang kwarta gikan sa mga katong mga pangulong pari, 30 pieces of silver ilang gipalit si Jesus og 30 ka silver coins. Ang gibuhat ni Judas, nagsigi na lang siya pangitag paagi nga iyan ang ikatugyan si Jesus ngadto sa nagbayad niya. Mao ni siya ang yawanon nga kinabuhi sa usa sa 12 ka apostoles nga ginganlag Judas Iscariote. Karon ra ba padung tas atong midterm elections, ingon sila na ako noy binayranay. So panahon sa atong eleksyon, kanang mudawat og bayad nga mga electorate or mga butante, mao na sila yung mga kaliwat ni Judas. Kanabang mudawat og bayad aron ilang ibaligya ang atong nasod. Ang atong nasod mao ni ang nagsimbolo ni Kristo. Kay anhi man ta maluwas sa atong nasod. Pero naa gani mga butante panahos eleksyon nga magpadaan ang naang vote buying, kana siguro gyud nga matay gining atong nasod. Lingiya imong tupad ing na wapan nimo ibaligya na kuno. Wapan nimo ibaligya ang atong nasod na niya ang mupalit sad kana man ang mga kandidato, kana mga mudagan sa posisyon karon kay midterm election, senador, nga renas congressman, mga mayor, gobernador, o daghan pang posisyon sa kaning gitawag tog mga board members, mayor, konsehal. Ang mamalit sad og kanang muhatag sa vote buying, mausa na sila ang equivalent sa mga high priests, kato mga pangulong pari, mga Sanhedrin nga buot mupatay sa atong nasod. Mga tikasan ba kanang manikas sa eleksyon, dili mudua og patas, ilag yung tikasan ang ilang kaatbang pinaagi sa vote buying o kanini ang pagpanikas sa pag-ihap, kanang gitawag natog dagdag bawas sa panahon sa eleksyon counting. Mao ni sila ang mga naningkamot pagpatay sa atong nasod o pagsiguro sa ilang kaugalingon. Mga igsoon, ako laning girelate dinhi kay maayo nang mamalandong ta panahon aning Semana Santa. Ang kaluwasan gihatag na sa Ginoo nato. Ang iyang kaluwasan mao ang pasaylo nato sa atong mga sala, apan ang pag-implement nining maong kaluwasan nag-agad sa atong kinaiya tagsa-tagsa. Unya kay matag-usa nato i-challenge man gyud, usa ra gyud makahimo nato or angay natong buhaton aron makaluwas nato unsa man na ang gibuhat ni Jesus. Ug unsa may gibuhat ni Jesus, matud pa diri sa unang pagbasa, akong gitaon ang akong naong
Sa tagyon sa to niya pagsulti. Gitudluan ako sa Dios sa angay kong isulti. Ni Propeta Isaías. Midasig siya nako or sulti aron mahibalo akong mudasig ni adtong gikapuyan. Muna siya mga batasan sa Diyos noong batasan, mudasig sa gikapuyan. Nya, ablihan sa Ginoo ang akong salabutan ug wala ako musupil ni mubiya kaniya. Kanang mutuman ta sa sugo sa Ginoo, dili sa atong sugo. Ug labaw tanan, ingon siya diri, gipatara ko ang akong likod niadtong buot muhampak kanako ug ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong naong sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako. Kani mga igsoon, mao ni ang kinaiya gidunta natong tanan, labi na gyud sa atong mga leaders sa simbahan ug sa gobyerno. Kana bang mudasig sa mga gikapuyan, daghan kayrong gikapuyan sa atong mga kaigsuonan, labi na gyud ang kaning mga kabus. Gikapoy na bayad sa utang, gikapoy paiskwela mga anak, gikapoy aning mga bayronon sa ospital. Lingiyay mong tupad ing nawap akakapuya. Luya na kaig mga naong ana no. Ang uban, manimpad na lang ngadtos abroad. Bahala na lang dito porting lisura, bahala naglayo sa pamilya. Kay di na makaya din sa ato. Hinaot unta ang atong mapili nga mga leaders, kanang kamaong mudasig nato, pinaagi sa ilang mga maayong binuhatan. Ikaduha, kanang maminaw o Ginoo, kana bang matudluan sad og Diyos nun, labi na gining honesty, humility, generosity, o kanini ang purity of heart. Sa inyong paminaw, naabaroy mga kandidato nga kamaong maminaw Ginoo, nya inspiring ilang kinabuhi. Labaw tanan ikatulo, kanang kamaong muantos, dili magsigig reklamo, muantos pinaagi sa pagsakripisyo alang natong tanan. Kana mo'y atong pilion. Wa gani, di na lang ta mamutar eh. Pero dinhi sa simbahan, kitang niya sa simbahan, kitang mga Katoliko, ibutang nato og bati na gyud kayo ng atong diri sa mga civil leaders. Kita untang mga Katoliko, mga ginikanan, mga chapel leaders, mga leaders sa organizations, ato untang tumanon ang pagsunod ni Kristo. Karong gabi himuon nato ang atong Via Crucis or Way of the Cross or Station of the Cross. Mudagan ni siya mga 2 hours tingali. Hinaot-unta nga manguyog ta ni ini kay atong himuon ang sakripisyo pagampo nga matunhay maayo kining atong umaabot nga eleksyon ug ang atong nasod in general. Nya ikaduha natong buhaton, wala gyapon ko report sa atong mga slots, pero padayon tagpalit og slots. Labi na gining atong gamitonon sa atong pista, kaning God's healing and deliverance powers. Dakhan para ba kay ni 40,000 panikapin ang atong palitonon. So tag 100 ra ni, pero kung ato ni siyang unya-unyaon, di ta mo antos og palit ani na mahuman gin atong pista nga wa tay magamit, no? Atong Holy Week hapit na sad mo tunga-tunga na ta. So daghan tarog gastuanan sa daning atong kaning Holy Week celebrations. Ang ato sa mga kabus nga kaigsuunan,
ato sang tagaan og mga bugas karong panahon sa pista. So kung wa mo'y 100 nya daghan mog bugas, ala ihatod lang na diring inyong bugas, kana nalay ihatag basta kato lang 5 kilo packed rice bisag unsay brand, ihatod dinhi sa atong simbahan kay ato nang punan og palit sa ato sang matigom sa ato mga slots, ipanghatag nato ngadto sa ato mga kaigsuonan nga kabus kaayo, kategory C o kategory D nga mga lumulupyo dinhi sa atong parokya. Kini atong gibuhat mga igsoon aron pagpakita ngadto sa ato sikataog sa Ginoo nga andam tang moantos, andam tang mudasig og mosunod sa giingon ni Kristo. Whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Mao na atong himuon. So kamong moapil ani mga online parishioners o territorial parishioners nato dinhi, salamat kayo o congratulations kay tagaan sa tas Ginoo og mga grasya. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, Ginoo diha sa imong dakong gugma tubaga ako. Ang atong pangamuyo tubagon sa Ginoo pinaagi sa iyang gugma, apan kinsa raman sa iyang tubagon kadto rasang nahigugma sa iyang isig kataho. Last nga lingi sa imong tupad ing na sige ba kag higugma ana wa ba karoy gidumtan, Holy Week na lang basig na pay wa magtingganay, Holy Week na lang, mo Easter Sunday na lang basig na alang yapoy kusmod og naong kay wa na mahigugma, hunongon na nato.